higalag mga kaigsunan nga nakabaton kita malipayon nga pamilya. Kini siya nga si pilar mga higalag mga kaigsunan, intended yun ni sa mga bana asawa. Kung doon na may mga single diri, paminaw mo maayo kay someday maminyo mo, kapag naman putos sunod. Di ba dahil no? Yes. So, mali siyang role para masabtan na itong mga kaigsunan na itong mga topiko. So, sa matag gabi, importante kayo nga kini atong pagtuon mga higalag mga kaigsunan, atong isilsil sa atong alimpatakan, aron kung abot, kung maminyo na ta, wala andam na. So, aging pagsugod mga higalag mga kaigsunan, ato gihanyo ang tanan sa pagduko sa atong ulo mga amputan. Ginong Diyos, nining matahong na kagabingon. Ikalima na mong nagabi karon sa pagtuon sa iyong mga pulong. Tabangi kami Ginoo nga masabta na mong Ginoo ang imong minsay alang na mong karon. Nga ang tagsa na mong ka mga pamilya, maandam Ginoo sa pagsugat sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Salamat Ginoo sa iyong grasya panalangin sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Usbon ko pag-ingon mga kaigsunan, pastor mo niya, ining katapusan sa naghinapos na ito na pagtuon, ugma mga katapusan. So, kini nga topiko mga higalag mga kaigsunan, nag-anam na gyud kanindot ang atong topiko. Kunya, kini siya nga topiko mga higalag mga kaigsunan, mao ni siya ang usa sa mga pinaka-importante nga atong mabatnan sa atong panimalay. Unsa ganing uluhan natin? Kinsa ang bus sa panimalay? Kinsa mag-bus sa panimalay? Kinsay masunod? Ang bana ba? Tatay ba? Labi na yun sa mga magtiayon ka nagpuyo sa kanang ugangan. Kinsa mag-bus? Ang uban mo yun nga, ako'y haon kay ako'y nangita og trabaho. Ingon po nag-asawa, siya ko'y haon kay maestra. Ang akong bana, driver sa habal-habal, siya maestra, siya bus. Mao niya ang pinaka-importante na tutunan. Atong mahibawan karon mga kaigsuonan kung kinsay bus Kinsa sa mag panimalay. bus? Ikaw ba, Brother Jerry? Loma ka Jerry diri ah. Lisod kong gulokon. Ang asawa mo ay bus sa panimalay. Mao ni siya mga tupiko nga angay na tungtungan mga higalang mga kaigsunan para masabtang din nato atong makita dinhi. Gamitan nato og 5 kayabi aron sa pag-abli sa mga pangutana. 5 kayabi aron sa pag-abli sa pangutana. Atong tanawon ang sunod. Unsa ni siya? Ang bana mao ang ulo sa Ang panimalay. bana mao ang ulo sa panimalay. Sa ato pa, ang mga bana mao nagbibus. Mao ulo. Ang ulo mao gyud siya kibala sa kinatibukan mao'y manager. Siya'y boss. Atong tanawon mga kaigsunan, mao ni siya unsay gisulti sa Biblia mahitungod ani. Ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Maingon nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia ug siya ang manluluwas sa lawas. Ephesians Ang bana mao 5:3. ang ulo sa iyang asawa. Maingon nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Sakto ba yun? Ang bana mao ay boss? Boss yun? Daan naman ko ko ang ganon, ganang equal bitaw. Uy, equal bitaw uy. Basi nagkuhan mo nga, babae dili manumpag. Aroy, equal na. Atong tanahon mga kaigsunan, equal na ba yun? Unsay pinaka-importante mga kaigsunan, ano masabtan nato? Ang ulo mao ang tig panalipod. Tig panalipod. Genesis 2:23. Ang mga bana mao'y tig panalipod. Sa panimalay natong mga kaigsunan, Tig pangita sa panginahanglanon. tig panita sa panginahanglanon. Pero karon equal na. Ang bana may trabaho, ang asawa may trabaho. Atong tanawon, Espirituhanong pangulo. Espirituhanong Pangulo. Hoy, kitang mga bana, Espirituhanong Pangulo kita sa atong panimalay. Problema kay ang bana, huwag magpakabana. Atong tanawon ang sunod mga kaigsunan. Asawa mao ang kasing-kasing sa panimalay. Asawa, kasing-kasing sa panimalay. Asa mo gikuha mga higalang mga kaigsunan mga babae. Atong tanawon mga kaigsunan. Unsa ni siya ka-importante ang masabtan nato kung unsa ni O gipahinanong ni Hiuba nga Dios si Adan ug nakatulog siya. Unya mikuha siya usa sa iyang mga puso
o gitakpan niya ang unod sa dapit niini, o ang gusok nga gikuha ni Hiyuba nga Dios gikan sa tao, gibuhat niya nga usa ka babae, o iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Genesis 2:21-22. Kita ninyo mga babae, gikan kamo sa among gusok. Ang bo sa panimalay, kami gyud mga bana. Okay mo na? Mga higalang makigsunan tan-awon pag yun nato. Usay gisulti din eh. Gihimo si Eva dili gikan sa ulo ni Adan, aron nga magdumala kaniya. Dili bukog nga gikan sa tiil, aron tunog-tunuban ni Adan. Apan ang gusok gikan sa kilid, aron mahimong katapad kaniya nga parehas. Mao ni siya gisulti mga kaigsunan. Si Eva gikuha gyud siya dili gyud sa kilid ni Adan. Mga higalang mga kaigsunan, ato pa gyud basabtan kung tinuod pa gyud kami mga bana, kami mga lalaki, kami pa gyud bus sa panimalay. Ato tanawon kay mas maayo ng perfect gyud kay basin pag-abot dito ang banang asawa nagdiaway na kung kinsay hawod sa panimalay. Ato tanawon din mga kaigsunan, usay gisulti. Ang pagkahulog sa sala mao ang pagkadugta. Genesis 3:3. Sa diha nga nakasala siya danog si Eva, mao'y hinungdan nga ang tao mamatay na gyud mga higalang mga kaigsunan. Ang tao na usab ang iyang kahimtang biskay wa patos na ibaro karon nag-ilis na sila kay nanuman makita na ang ilang pagkatao. Ang pagluwas ni Jesus mao ang nakapabalik kanato diha sa kinabuhi. Galacia 3:23. Iluwas kita ni Kristo. Gihatagan kaniya ang panahon aron kita mahibalik diha sa kinabuhi sa pagkamalipayon sa atong pagpuyok sa panimalay. Ang kasing-kasing mupitik sa 100,000 ka bisis matag adlaw. Mubumba kini sa 2,000 ka galon nga dugo nga naghatag og kinabuhi sa tibuok lawas. Grabe no? 100,000 ka bisis mubitik ang kasing-kasing matag adlaw. Kung panaglit ang imong kasing-kasing 80 rakan, 80,000. 80,000 rakan mag-apas na ka og ginhawa. Mubumba kini 2,000 ka galon nga dugo nga naghatag sa kinabuhi sa tibuok lawas. Sa diha nga nagpakuha mig dugo, ang akong kauban mingon, pagahan ka og 10,000 pero kuhaan kang dugo isa ka galon. Uyon ka anak. Ha? Isa ba yung sugot din mga kaigsunan? 500 cc ra man kuhaon. Suhulan og 10,000. Kuhaan og dugo isa ka galon. Mapatay na. Patay mga kaigsunan. O na, wag mo sugot. And just imagine mga kaigsunan, 2,000 ka galon nga dugo naghatag sa kinabuhi sa tibuok lawas. Atong makita din mga kaigsunan. Ang asawa mao ang kapikas na kalag. Tigbantay sa kalinaw. Tigpatahong. Okay, mga asawa, tanaw mo ha. Kapikas sa kalag. Tigbantay sa kalinaw. Dili kay magnaw kagubot. May magsulsol na may Karon pa padalawin kay ang mga asawa na rin maghagit sa mana. Sukol yan ang sukol. Karon maggupat ka karon. Sukol yan ang. Sabi niyo makaigsunan kay mana po magpahilong-hilong ra. Tingog ni hanong kay kundi ka mo tingog. Ulog ka karon sa katri. Pasuklog yun ang mga bana ron. Kaya musukol ang binaw-daw mga asawa. Atong tanawang makaigsunan, tigpatahong. Tigpagwapa. Sa panimalay. Sa panimalay. Hoy mga babae, ayaw ko mo palaging sorry-sorry. Pod, ang inyong balay pasagdan ninyo taon, tuway hugason, taon, tuway naghanito ng mga Tuwang ra. iring na nilugas. Iring na linong-linong. Ang balay ng katuwang, buhay hipos, higdaanan, usan na katuwig, buhay hipos. Pastilan sa hiposos. Tigpatahong sa panimalay. Ang asawa, atong tanawang pagyudin. Ang pagkabuutan mao ang hilom nga pagmensahe. Uno Pedro. Utang na asawa mga kaigsunan, hilom kini na mensahe alang sa katawhan. Kalabang giingon nga kanang action speak louder than words.
Dili kay sigirag tagaw-taw may buhat. Sige ra Marites. Magpakita kita sa buhat na to kay maunay si musulti labaw pa sa pulong mga kaigsunan. Kanang ingon nga kanang among silingan pagkabuutan kayo nga silingan. Buutan kayo. Number 1 sa atong sinultihan. Makita diha ang pagkabuutan sa atong mga asawa. Mga babae, kung naa na siya, importante kayo na siya. Kung dili ko ang Diyos mao'y muhimo. Isaiah 3:18-24. Daotang ihemplo. Kuyaw kayo mga kaigsunan, daotang ihemplo. Mga babae, abi nyo mga kaigsunan, mga babae ron kusog na manginom. Equal na kuno sa mga lalaki. Doon ako'y nakita mga kaigsunan. Darling, doon ako'y nakita babae nga nahubog. Dito na, nagpari-pari na siya sa iyang bana. Ang iyang ugangan, nagpari-pari na sila. Mari, arang kahubog. Natuwag dito sa kanal ang babae. Mga kaigsunan, pagkaway nada. Tanawon, mga higalag, mga kaigsunan. Kaya naidaghan karon mga babae, mga paraino. Apoy maayong ihemplo. Maayong ihemplo. Mao ni siya mga panag-ingnan sa ato. Labi na kita karon nga niya dinhi. Mga panag-ingnan kita sa ato mga silingan. Sa sinultihan, sa ato binuhatan, pagkamangihatagon sa among silingan. Kini mao ni dagway sa mga pupuntan ng mga babae. Tigpatahom. Ang inahan nga walay bana usa ka talagsaon nga atubangon kay siya ang ulo ug ang kasing-kasing apan ang Dios magahatag kaniya og kusog ug kaalam. Kisa may mga solo parent dire. Mga balo. Solo parent, bisan kung way dili balo, gibiyaan na anang kanra. Nahimo na silang inatay. Unya tatay pagay. Dili lalim kung mahimo ng single parent. Labi na kung wa kay parent nga nag-support, dili lalim. Pagkalisod kayo. Mao ni siya mga kaigsunan, ang ulo, mao ang babae, ang kasing-kasing, apan ang Diyos nagahatag kaniya og kusog ug kaalam. Bisan siya nagkinusara, pero ang Diyos nagatabang kaniya niining mga panahona sa ilang pagpuyo. Santiago 1:5. Og kung aduna man kaninyo'y nakulangan ug kaalam, papangayua siya sa Dios nga nagapanghatag ngadto sa tanang mga tao sa madagayaon gayon ug sa walay pagpamuypoy og kini igahatag kaniya. Mao ni gisulti sa Ginoo mga kaigsunan, kung dunay nakulangan sa kaalam nini, mangayon ta sa Ginoo. Ginoo, palihog na bangin ni. Ginoo, hatagi kong pinasahi nga kaalam aron ako mahimo pod nga manggialamon sa pag-atiman sa akong panimalay. Mga higalag mga kaigsunan, dumdumo na to, the small unit of society mao gyud ang panimalay. Ang atong panimalay, din kita nagpuyo, mao ni siya ang pinaka-importante diha sa katayuban. Ang gugma dili abusado. Ang gugma, tinuod nga gugma dili abusado, dili hugiro. Dili hugiro, dili abusado, dili tigpagawan. Kay number 3 mga kaigsunan, atong makita dinhi ang sunod. Ingon usab niini ang mga bana, kinahanglan magahigugma sa ilang masig kaasawa, ingon nga ilang kaugalingong lawas. Ang nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon, kay wala kayo'y tao nga nagdumot sa iyang kaugalingong lawas, kundili magapakaon hinuon siya niini ug magaalima niini. Maingon sa gibuhat ni Kristo alang sa iglesia. Episo 5. Mga bana, address na po ni sa mga bana. Nagingon din sa atong pagbasa mga kaigsunan, mga bana, address din dili ingon mga asawa, kinahanglan mahigugma sa ilang masig kaasawa. Uy, kung ang atong asawa pananglit sa inyong pagbibo, naamay uban ka sa daga pa, grabe ka gwapa, pag ninyo na nautro na, ang bana di na mahigugma, dili na siya mako. Kita mga lalaki, kamudiyak sa likod, kay puro mga lalaki diya atong higugmaon ang atong asawa. Dili na tugang ko nga, kadang higugmaon, naunsan naman kaday, niyaot naman ka. Naunsan naman kaday, bakang naman kaday, naunsan naman kaday. Di naman kung may higugman mo, higsuon atong higugmaon ang atong asawa. Kung kinsa man sila karon, atong higugmaon. O bitaw na sa atong pag-istot dire,
dunay uban mga bana nga wa naganay sa asawa tungod kay asawa pud lagi, di man lagi pud ka maupod mag-arti. Dili nagpasabot igsuon kung mag-arti ka mo sa inyong kaugalingon nga nagkuyab-kuyab na. Nag-lipstick, nauna nga nahanang dyan kay kapit. Nagpabulaw naman ka, nahanang dyan kay kapit. Naggamit naman kang boot, nahanang dyan kay kapit. Dili na siya mao. Kita mga lalaki, kung ang atong asawa magparelax ka niyo buhok, inyo niya nung kasukaan. Dahil nahanang dyan kay giringan. Dili na siya mamumangig. So, dahil marag sa isa kadlaw katulungan ka manutras, nagdunad ako anak. Dili na siya mako. Ang ako magdudula ka ng white toothbrush na gyudahan akong asawa, kumpiyansa na ko kay white toothbrush to, way liko. Di gito makuan. Igsuon mao hinungdan nga kasagaran sa mga lalaki karon mangita og laki ko kanina. Kay ang silingan grabe man kahumot. Ay, kahumot. Ay, pag ligo ang silingan, ang imong asawa, nanimahon ng angso. Gusto dili siya mao. Palitan ni Johnny singsangso kung gusto ta ang atong asawa gwapa. Paliti. Mga bana, ato gini katungdanan sa atong asawa. Ato pagwapahan ang atong asawa. Ayaw mo patingon nga, ay, magtinira lang diha day, ayaw na lang diha pag-shampoo day, pag-sabon na lang diha pirla. Ayaw sa. Paliti po ninyo sandal. Paliti po ninyo baro. Para nindot kayo ang asawa, gwapa kayo, para dili ka maadto sa uban. Gatuan na hinukong ka na higugma po sa imong silingan. Kaya imong silingan, humot, gwapa, lamig o sinukbutan ang imong asawa, waktaon. Ingon man usab ini ang mga banat kinahanglan maghigugma sa ilang masigkasawa nga ilang kaugalingong lawas. Ang nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Mga asawa, importante kayo na dili kuno magpasagad sa iyong kaugalingon, no? Kaya importante kayo nga kini siya atong matun-an. Busa sa malipayon nga pamilya nga adunay Dios, walay pag-abuso. Malipayon nga pamilya, adunay Dios na walay pag-abuso. Ay, ako may kuan diri day. Ako'y hawon, pagdungag, paglaba, pagbughag kahoy. Day, hugari ko. Di na po na maupod. Day, hugasin niya kong kinanan. Day, kuhay kong tubig. Igsuon di ginamao. Kanang puro na bitang asawa. Day, pagpalit itong sudan. Kwarta dong, pangutang. Ang ibayan dong, pangita. Uy, nabali na hinuman yung kalakiha. Ang atong pagtuon, nga ang mga bana, mao'y mangita o pagituan sa atong panimanay. Dili na mag-abuso mga kaigsunan. Walay punog nga gumikan sa pag-abuso nga makita sa lawas sa iyang kapikas nga hinigugma. Walay punog. Dili na kung ng asawa. Pero doon ay mga asawa dili mga kaigsunan kay karon lagi panahon na di naman po lagi magsilbi kung ang bala ray mangitag trabaho. Ang asawa nagtrabaho sa opisina. Unya ang asawa pag uli mao pag magdungag. Arang kapait. Sa bayay mga kaigsunan, kami nagtrabaho sa Linlin, ako nagtrabaho sa barangay. Pag ulit na ko, ako'y dumag, magluto kong sudan, para makataon mitanan. Hukad, ako'y maghukad na lang, para makataon magdungan. Dili kay magpasagan. Ha? Maogan ni. Bukingon mo. Dili maningon kaya akong asawa mga kaigsunan sa bayay kami. Ako'y tigluto. Dahil ko saman, kumusta akong giluto? Kasi akong asawa, kalamig siya mong giluto. Doon, gudahan ko kong giluto. Kung magluto mga kaigsunan. Di mamod siya manglaba, manghinlo. Ako mong po. Maglaba po siya maghugas, siya maglimpyo. Match-match siya gihapon. Ikaw magwaswas. Kay maluoy ko sa babae na mo'y magwaswas ka ng bidsit, bitaw ka ng kupas ilang katungkuan. Abi niyo mga kaigsunan, ipasag na ako si Lilin na mo'y naglaba. Halos, plantay siya, higgan magsinti ko ng babae mo sagdan. Magpahilot mangyapon ni kagabi. O na nga, mga bana, di na magpasagad. Di na magpasagad. Mag-uunag yung tao na ito, saligan sa tanin. O? Walay pulong sa pag-abuso nga mga pagguba sa dungog sa iyang kapikas. Walay pulong sa pag-abuso. Kung ingana ang
ang pamalimalay mga kaigsunan pastilan pagkanindot. Malipayon kayo na panimalay. Dong, kung kari mo dong, sige na, anak ba? Puli-puli mga kaigsunan. Walay pag-abuso sa pakigilawas nga makapaguba sa dungog sa imong kapikas nga inigugma. Way pag-abuso. Di kapoy ang asawa. O sa may buhaton, hiluta para maulian, para makakuan sa imong gusto. Di kay tiwasan, hilawon mo. Ang asawa gihilantan. Niya po iba na nga, karong gabiday, mauna nga, pag-abuso sa hinigugma mga kaigsunan. Way pag-respeto. Sultihan tamo, pwede na ba kung kasuwang bawsi, kaniglaki? Kung mamugos sa gusto. Ayaw taong pamugos mga laki, o? Manaw na, magugtong ng moskitero. Kaya nasuko. Dili na siya pwede ka kasuwang bawsi. Mauna nga, kinisya nga ko ang mga kaigsunan, bawsi hindi bukuan. Kung ang pag-abuso magpadayon, istoryahi ang nag-abuso nga dili kaagwanta ani kung usbon pa niya. Uy, di nakagwanta. Kanabang singgahang bitaw. Uy, kanong mga babae dali na mong mahigugos to. Pag ikaw ganun, why kwarta? Ya, ka lang bugan mo. Pero sa pagpanuyag, grabe kabukutan. Igsuon mo na siya ang kahirumsan sa mga asawa. Disara ka nung may unubrado na, ay, kung nahibayong ko lamang ko sa mong batasan, dugay na kumisipat. Karon hinuon nga doon na tayo 5 kung bata. Di na Agwang sarakan. Agwang tahong na. Kung ang kinabuhi anaa sa kakuyaw, pangita og dapit nga malikay ka sa pag-abuso. Sibat. Kung ang imong bana pala hubog, mga puso, sibat magkandiha sa imong dangog sa otoridad aron sa pagpangayo ug panabang aron mapaggang ang daotang batasan sa pag-abuso. Daotan pag-abuso sa mga bana, mga higalag mga kaigsunan, way lami ang paniwalay kung hugot. Kada adlaw sige away, labi na kung may sudan sige kasuko. Way kwarta sige kasuko. Sultihan ka mo mga kaigsunan. Way kwarta sige away. Okay, ang tanong sunod. Kabubuton nga pagsubmitar kay number 4. Mga asawa, isubmitar ang inyong kaugalingon. Mga bana, isubmitar po ng atong kaugalingon kadto sa atong asawa. Mas ayon ang kamuduha mga kaigsunan, dili kay asawa rin mo sabit, may diniday. Apil po ng bana. Apil po. Kamuduha mga kaigsunan, kay kung kamuduha mo sabmitar sa inyong kaugalingon, wag yo'y kubot ang panimalay. Ambot mga kaigsunan, di ko ganahan ka ng ma-stress bitaw ta. Sa sinultihan na daan, grabe. Sa sinultihan. Both husband and wife, kinahanglan sa sinultihan daan, manhay na. Pero di kita kaligay no. Sa isa kabuyan, kapila ka mo mag-away. Bahala mag-away, basta dili magbungol. Ayaw ko magpagbungol. Napaugmaan pa. Sa kabuyan, magtingog. Ayaw ko na, dili ko na tayo mga kaigsunan. Kinahagan, masumpa na yun. Ang yabi nga pagkasulti mao, itugyan ang imong kaugalingon sa usa nga adunay kahadlok sa Dios. Episo 5:21. Adunay kahadlok sa Dios, mao ni kinahanglan mga kaigsunan. Itugyan ang inyong kaugalingon nga adunay kahadlok sa Dios. Kay kung wa tay kahadlok sa Dios mga kaigsunan, mao nang maghimo ta og pagkalautan. Atong makita kani usa gisulti. Asawa pagmasinugtanon sa bana. Oy, asawa, kamo mga asawa, kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong bana. Usa ba na pasabot na magmasinugtanon? Ha? Adi mo kasabat sa bana. Kada bang ang inyong kaugalingon, ang atong kaugalingon labi na sa mga asawa, isabmitar ninyong kaugalingon. Pag-iyon nga, dong, kanang gusto ba yung mga needs? Kinahanglan natin sa ulitan. Ako tanong sunod. Asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong mga bana. Ingon nga sa Ginoo, maingon nga ang iglesia, masinugtanon, magpasakop kang Kristo. Sa ingon usab ni ana ang mga asawang kinahanglan magpasakop